Namin nakita may kuan duha ka bukla. Super farm na po may nakitang kasiga. Super Migo Bay and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is kuan ka lang mapauli naming Turkey kay gabi na sa among pasignalan. Okay, say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog ani. Magpuli naming Turkey kay gabi na alas 8 ng gabi niya na siya klase ugma. Eskwela siya sa interest niya. Ang among kuan, ang among pasignalan nangaguba na din. Na kuan na may kahoy nga kuan tingalan na bugta nga kahoy din. Super farm among balay to pa didto luyo ani simbahan dito ding mo layo pa mo ato pa dayon ako rang i-full black mo among dalan. So ato na miya ako sa Turkey diyo magsunod ko sige ke kasi wala ray mga run. Super farm dito day ang bais oh. I remind niya akong gigunitan kay kuan siya kanang short na kung basa ba bais man huyod Turkey. Ito na Turkey. Shout out dahil sa mga ghost hunter kay mo basig mag ghost hunter ko okay ra nimo kay mo apel ta ghost hunter. Sige to nimo kay nakanakitaan. Simbahan yung CCP na super pang. Simbahan yung CCP. Dayon si Turkey. Kato silingan na mo. Diri super pam alas 8 alas 7 nangatulog na masilingan na mo. Mo na masilingan na diha balay ko na. Balay silingan na mo. Diha na balay. Diyo na fish pan di may kapatabog og lakaw-lakaw diri walay isuga. Ano super pam mo. Dari among usa pang silingan super pam ka. Hayag pa ning balay. Hayag pa ning balay ari den. Gadula pa sa kadul. Hayag pa na. Diyan. Padayon mi. Angin jud. Diyon. Super pam na po isang balay ari. Yo, balay ani. Balay. Ha? Ang saman? Ang cellphone ninyo? Pailis nagbago. Silingan na mo super pam na balay na tulog na. Naghinirmi. Namin kita may kuan duha ka bukla. Mata kanang gisiga oh. Matag iro day na. Matag iro kuyawan Turkey. Nakuyawan sa Turkey. Tugtulo mo kung saan to kay. Uli mga ikong alas 12 kan ko dumagiti. Alas 12 kadlawon. Midnight na. Ha? Kuyaw. Na super pam oh. Ang blurred na Turkey yung sa landag ni on sa dimon kong kamera ani. So mano yung among gilaktan. Amo ang silingan katong nakanay kasiga diha kana oh. Din among balay to pa to unahan so padayon ta. Unsa man? Ano po ginakitan? Lo sa na. Asa? Oh, super farm na po may nakitang kasiga iro dagway na. Iro na. Confirm. Okay. Then super farm dito sa unahan kanang nagasiga diha layo na kayo kay kanang nagasiga diha din kuan hanang pikas bungtod na siya amo na mo laktan oh nay kalubinhan padung mo anya alas 8 nas gabi hapit na mag alas 9 dagweron kinaw sa oras sa kay 8:11 so mo na amo nga ani paboron super farm kay kuan kanang kanang ulay ulan ulan ay balik ning yutay kanang mong gilaagian na mo rinyel so nang na blurred naman akong kuan sa pabi nanay gatingog super farm aring ubos pero sa lugaron na nag-blurred akong kamera okay na tingon sa lugar to siya nang blurred siya ki na alugay ito ni 10 ato so abog super farm doon miss balay niya si papa marag natulog na kay amor mas yung gipaing ng unang panihapon niya kami wala rin makinang snack mamigbing ka kay Martis maron dere
Oh, ni awa na mo iro. Martis maron. Ay bingkad na pag ganiha. Dayon, super farm. Naabot na midres balay to. Para manibalay na mo. Aray. Wala balay na mo. Oh. May balay na mo super farm. Nagibitay din. Kang rinyel nga balay. Katong to ato. So, mura to siya super farm. And then, mura to ako ang vlog nining kagabhion. Mutoy amo ang kuan, mutoy amo ang ganap ba. Magpa-signal jud mi dito. Medyo may mag-effort og pa-signal dito kay wa signal mo ah. Sana na. Kusog signal. O sige. Mura to super farm and goodbye.